Ayaw na pakiglali sa mga taong anad kaayo mo baliktad og istorya. Katong mga taong naay atraso nimo. Sila ang naay sala, pero sila pa ang mag-inisog, magsuko-suko, kusog mo manipulate. Ikaw himuong daotan, mag-recruit pa sa ubang tao. Himuhimuan kag mga maot nga mga istorya. Ipalabas na siya ang biktima. Bisan unsaon pa nimog explain, wala gyoy mahitabo sa mga saradog utok. Likay na lang, ayaw usiki imuhang panahon, wala kay makuhang kaayuhan. Isturbo lang na sa imuhang panghuna-huna. Unya may stress ka pa ana. Then man na lang, pasagdi ang panahon mo singil sa mga taong naay atraso nimo. Kay bisan unsa pa imuhang buhaton, kanang mga tawhana. Anad kaayo mo baliktad og istorya, himuhimuan ka, dautan ka sa mga tao para makuha niya ang simpatya sa mga tao para mo dapig sa iya ha. Ayaw usiki imuhang panahon para ana, protektahi ang imuhang panghuna-huna para di ka ma-stress, i-focus ang imuhang kaugalingon sa mga butang nga makahatag kanimog kalinaw o peace of mind. Ang importante, nakahibaw ka diha sa imuhang kaugalingong intention nga wala kay taong gilimbungan. Pasagdi ang kahitasan mo hukom sa mga taong kusog mo manipulate. Kana tanan, nakita na sa kahitasan. Mong ayaw gyud usiki imuhang kusog, pati imuhang oras sa mga taong puro kasakit sa imuhang dughan ang imuhang makuha. Hatagig importansya ang imuhang kaugalingon nga dili maisturbo ang imong panghuna-huna. Amping, God bless you.